Hi mga katiktik, maayong buntag sa inyong tanan. Akon sayo ko pagmata kay mag-ariglar ko sa mga bata ng eskwela. Siwa ko tulog pa, maglungag pa isa ko. Mga ni akong trabaho mabuntag. Di pa ang talada. Mamata kay tigulang naman lang ita. Ang saon may lain. Mo ni ako trabaho mabuntag kana siwa ko tulog pa. Karon kay og imo na pukawon lubat-lubatan man kay makarakaraman siya kuan ba. Mag-iis nga wa ta makaluto. Oy panmata na mo kay bombahin na ninyo tong kuan mga balde. Mauna siya. Pukaw na siya og di maata sa usara ko mapukaw, mag-eskwela og sa dili. Titit! Pagbalik ko sa bol nga. Sir, kay kuan ka ihuga sa plato. Wako! Bangon na kay magbombat ng balde. Nagana eskwela, kaya ulit naman 100. Pagkiling-kiling isa.
rin akong mga buha kay magdi banda niya makakaya o init. Mabor ba rin sa init. Pag-init, mga laya ng tal, ani dahon. Si Gisa in town, ang nagbubuan ani gapon. Unwak bata na siya, kawa ka. Wala pa. Wako. Maoras tong ako pag kuan ni mawas, ug gihapon gali ka mamata na. Gitiron ta aning sige tab. Kuan. Bisa mesti tak gasan. Dia sa bandera. Oy, ayaw mo paglingkod ka, dito kayo maglaba ko. Bombay ng isa, kawako ng isa. Sagli ng isa katantamay. So, wala sa iyang papa. Kaya mo iya gusto ni. Pag-una natin sa pagbombawa ko, kasi tiktik pag-abot. Kung mapuno na niyo mo ng isa, siya na sad. Ha? Asan ko niya? Kaya kung siya magkanya, kung siya maimog ang trabaho. Kunya na lang naglingkod ba? Ay. Bantay na og dili na mabomba ng lago na kapagkaligo niya ron. Wala pa! Bumba na siya la isa ka balde. Singgit-singgit ka niya ron. Nag-andal na ako ni. Lahang lechon. Ang tigas kit-kit di na makapantalan ka, ikaw na sig... Waa! Ano ba? Ano ba? Bilaw.
unsa man ang habol. Diara na diin man ninyo na paa. Diara na sa Bangkok nagbalingon. Asay kisi. Di mo lang. Oh, mitkit mo na. Haman ang kisi. Hindi lang. Wala. Pag ko makakita mo pantalon, asa man yung may magkain. Ang taas ba? Oo lagi, asa man. Laban, ang dami mo. Oy. Nagsuot na nimo, kilabang pa nimo. Tagsa-tagsa, anak niya, dili ka makapantalon, ani kong dili ka makita. Oh, nga na humok man lagi na. Ang pantang na. Hindi mo lagi. Bawa maisa rin si Ani. Bawa maisa. Ha? Ikaw kato. Kato di ay anak-anak mo ko. Ha? Itong pantalon. Ako'y namilo. Pakong. Gamay. Katong imong gisuot ko pa lang dito. Gamay lagi, ang pula. Dili pula. Nang suot naman yung pula di man to imo. Kato bang anak-anak dama-dama. Dama-dama. Ang dama-dama. Baluan ng dama-dama. Lula na. Ang very good. Nawa ko. Panguyoran ng kandiri. Kani, ang akong gusto nga gagwapo ni Sanina. Kani ba? Maayo gani na kay nahayap-hayap na kay ginabutan di gyud mapauklaw rin. Unsa man siya baliskan tupit ni maning mutawa? Ito na. Chat. Oh, Oh, ako na eh. Ako na. Ito na, isip ko na. Ano na, ingani mo? Nasa likod. Bawal. Bali mo na. may kisi. Bali mo na. Ano? May kisi. Ano, sa lubot. Sa lubot? Sa tabangan mo. Tapakan rin lang. Mga bata na may mga duwaan. Ganto, kahaman yan kagabi. Maguyura tanan. Nagipiro na ako to. Guyura kayo kay daghang kong trabaho. Bawal man, sige ikaw nakakit-kit no. Ay, Kani ba? Raya-raya. Dama-dama. oh, tabangan na. Sige. Sige.
Dako po kayo. Di na wa mo na napag-speaker. Langas ka, boss. Wala na ito na akong batalan. Ano ka mapabalitan yung pagsalong niya, pwede man yung gastadora. Ano to? 24. Mga 1, 2, 3 na yan. ay mga katiktik, lami, pero mga sudan ang mga bata karon kay namita ko gahapon na dagan ko sa akong kumari. Dili ka maligo? O, ibutang isa na niya, bombahan mong isa ka balde, kaya umanas ako nagbomba. Pamalta na kaluto. Sayo pa kaayo. Ay mga katiktik, doon ang mga estudyante ko mo naman ako pagpagkaon. Hugas na pagkong plato sa ilakinanan. Maura tong among vlog, inaot ka na lingaw mo, amping mo kanunay, bye-bye.